Yes. Mga igala, kumusta ug mayong buntag? Ang DXSR 104.9 MHz sa inyong FM dial sa Angkor Broadcasting Network. Mutanyag kaninyo sa tulumanon. Panikay-sikay sa Kristohanong kabuntagon. Panikay-sikay sa Kristohanong kabuntagon. Usa ka tulumanon nga budasig kaninyo sa pagpabangon nining takna sa kabuntagon. Og karon ania ang inyong alagad. Igala, kumusta og maayong buntag Iligan, maayong buntag Mindanao, maayong buntag Pilipinas. Adlaw Lunes karon pizza 7 ni buwan sa Pebrero ning tuiga 2022. Ngan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini na usama inyong alagad sa kangina Nonoy B. Amo dapit kaniyo may galas pabagig-uban kanako sud lamang sa usa ka oras kay hangtod sa alas 5 sa panag-uban sa tulumanon panikay-sikay sa kabuntagon sa pagdasig kanintunan sa pagpabangon o madasigon usab sa paghisgot sa mga mahinungdanong butang. Diin mahimaya ang atong labaw nga makagahom. Ato unang gipasalamatan ang atong labaw nga makagahom nga niya na pud kita makaigsunan. Lain na usab nga adlaw nga ingilugway sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi aron kita makapadayon sa atong inadlaw-adlaw nga mga gimbuhaton. Magpasalamat ang gitagaan tag may panlawas kay kinsabay nasayon may gala nga makabangon ta ning taknas kabuntagon gitagaan ta og may dagan sa panahon kay ngato ang kahimtang sa dagan sa panahon ang tibok dapit sa Mindanao makasinati og panalagsang pagpangdagom ngadto na sa panganuron nga kalangitan inubanan sa patag-patag nga mga pagulan pagpangilat og pagpadalugdog tungod kini sa sterles og localized thunderstorm. Kasarangan ngadto na sa kusog nga hangin ang magagikan sa amihanang silangan o kasarangan usab ngadto sa kusog ang pagbalod sa kadagatan mao'y magpusulabi sa amihan ng silangan dinhi sa Mindanao. Sumuna no sa mga mananagat, sumayong buntag ninyo diha sa mga nagkalain-lain nga mga hutong sa katalingban, mga grupo may gala sa mga tanods, mga grupo may gala sa mga kapitan, mga grupo sa mga kagawad mo nang mingon tag nagkalain-laing hutong sa katalingban. Bisan pa sa mga grupo sa mga Kristohanon o sa mga grupo sa dili Kristohanon. La good morning. Matawag og dili Kristohanon may gala katong mga wala pa naka-experience og pagdawat ni Kristo. Kada bang niagi may galag repentance unya gidawat may galang kamaturan kanang kamaturan may gala nga makasasala ta atubangan sa Dios. Kay makasasala man ta so nagkinahanglan ta og Kristo. So may pagpaminaw diay kang Pastor Fresco Sulapas. Ingon niya, good morning to all. God bless. Salamat kay nimo da Pastor. Og hinaot kami nga anamo sa mayong panglawas lakip na sa imuhang pamilya no. Og bisan sila si Disan Abogan Rodriguez. Good morning. Og ni Ma'am Analijen Servito, ni Ma'am Cyril Leopoldo Buta og ni Emilita Dimisilio. Ni Madam Emilita Dimisilio diya sa Dalipuga og ni Mr. Mike Dimisilio, kang Sir George Vidad, kang Sir JC Castillo o kang Ma'am Laila Bitamor Fernandez. So may bunta ninyo diha, hinaot nga namo sa may pagpanikay-sikay ning takna sa kabuntagon. Bueno, dita maglangan karong buntaga makaigsunan atong pagahisgutan ang unsay sama sa mga daghang mga pangutana ba nga kay kitang tanan may gala mga tao dinis kalibutan do na may gihuptan nga nagkalaylain nga relihiyon, di ba? O di man ginay kalimod makaigsunan tanan gyud nga tao. Wa man gyud tao siguro dining kalibutan na may gala nga wala mahisakop sa usa ka gitawag may galag sikta o relihiyon, di ba? Tanan gyud. Pero karon maghisgot ta may gala dili sa relihiyon kundi ato ibase may galas kinabuhi ni Nicodemo. Ang atong verse may gala dinhi makita nato sa John 3 verse number 3 nga tubag may gala ni Kristo. Bisan si Nicodemo dili direct kanang utana may gala nga unsaon man pagsulod sa tao ngadto sa gingharian sa Dios. Wa siya nangutana ni ana pero
Si Kristo ang iyang tubag, tingali, iyang nabasa kung unsay naas kasing-kasing ni Nicodemo. At basahon may gala ang iyang ang tubag ni Jesus. Niingon si Jesus, Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Ang giskutan may gala din gingarian sa Dios. So dili gyud makakita, kay dili man makakita, unsaon man nimo pakakita kung di ka kasulod may gala sa gingarian sa Dios. So kung atong tanawon may gala, unsabay hinungdan ngano nga dunay pangutana si Nicodemo. Sa verse number 1, atong tanawon may gala. Sa verse number 1, nagkanayon diha, there was a man of the Pharisees named Nicodemus. Nicodemus, a ruler of the Jews. Doon na siya dakong katungdanan. O usa ka punuan. O katungdanan sa mga Hudyo. Sa verse number 2, ato masayran dire, nga ingon din na, the same came to Jesus. So the same. So sa ato pa, ang tao nga si Nicodemus sa verse number 1, maog yapon nga tao, nga nianang kagabion, miadto, ngadto kang Hesus Kristo. Nganong gabi man siya niadto? Muna'y pangutana ba? Nganong gabi siya niadto? Tingali, daghan ang mga pangunahuna na to nga usa siya ka batid or punuan sa mga Hudyo nga nasayod ta nga silang kultura nga kutob sa mga makit-an nga makighalubilo ka Hesus Kristo, posible nga atubangon niya ang unsa man nga silot, di ba? Ingon ana may gala, pero atong naaninaw din nga si Nicodemo aning gabi una nabalisa gyud siya. Doon na siya ay problema gyud sa kinauyukan siyang kasing-kasing na makita nato niya may galangan ingon siya kini siya miadto ni Hesus sa kagabion ug miingon ngadto kaniya rabay magtutudlo. Kami na ibalo nga ikaw usa ka magtutudlo nga gikan sa Dios. Nakabalo si Nicodemo sa tumong unsay buot niya nga masayran gikan kang Kristo. Bisag wala niya gipangutana diha nga kanang Ginoo. Magtutudlo unsa may paagi nga ang tao makasulod sa gingarian sa Dios. Bisag wala siya nangutana niya na apan tungod kay si Kristo nakabasaman sa unsay naas kasing-kasing ni Nicodemo. Manaingon siya, sa diha ka, kay walay tao nga makahimo niini mga milagruha nga ikaw nagbuhat gawas kon ang Dios uban kaniya. So nasayod si Nicodemo sa mga gipanghimo ni Kristo nga bisan sa ordinaryo nga tao dili gyud mahimo. Munang ang unsay naa siyang kasing-kasing ngano nga katong gabi una nabalisa siya, dili siya makaigsunan nga nakatulog. Di ba kung kita may galas panahon nga sa kagabion nga doon na tayo problema, doon na tayo gihuna-una, di man gyud ta katulog, mabalisa ta. So mo na may gala ang naitabo kang Nicodemo, tungod kay siya usaman ka batid sa balaod, magtutudlo pod, usa ka Fariseo. Sa iya mga gipangtudlo, iyang nakita nga lahi man ning gihimo ani ni Kristo. Lahi man iyang gihimo. Ako nagtudlo kog balaod. Tingali yang nahunaunaan ba nga kung mamatay ko, asa ka mo paingon ang akong kalag. Ngunang niadto siya sa tuwang gabi dito kay Hesus Kristo ug mao ni mahigala ang nahitabo. Nga sa diyang nangutana siya, niingon siya kang Kristo, kay walay tao nga makahimo niini mga milagruha nga ikaw nagbuhat gawas kon ang Dios uban kaniya. Muna ang tubag ni Kristo diretso diya sa verse number 3, gitubag siya ni Kristo. Ang tubag ni Kristo, kay kung imong tanawon sa verse 1 ug verse number 2, wala man gid siya nangutana diha. Wala siya nangutana kung saan pagsulod sa gingharian sa Dios, pero tungod sa iyahang suod siyang kasing-kasing,
nga walay lain makabasa mahigala si Kristo lamang mo nang gidiretsuan sa og tubag ni Kristo. Ang tubag ni Kristo mao ni: Jesus answered unto him. Si Jesus mitubag umiingon ngadto kaniya, sa pagkatinuod, ako nag-ingon nga na kanimo. Gawas ko ng usa ka tawo ipanganak pag-usab, siya dili makakita sa gingharian sa Dios. Kung ang tao di ay dili magpakatao pag-usab, kung dili ipanganak pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa langit. O kung gingharian sa Dios, kay kung gingharian sa langit, lahi naman siya nga meaning. So gingharian sa Dios gyud. So sakop sa gingharian sa Dios. So muna din nga kini nga pamahayag nga gihimo mahigala ngadto kang Nicodemo, dili lamang alang kaniya, kundi alang sa tanan nga gusto magkakita sa gingharian sa Dios. Kinahanglan nga atong mahibaluan nga kanang pulong diha nga verily nagpasabot kana mga kaigsunan nga kini walay landong sa pagduha-duha. Kanang bugos ba sa imong kasing-kasing, kinauyukan o kinatibuk-an sa imong kasing-kasing nga saligan og tuhuan ang gihimo ni Kristo ngadto sa cross, kay motoy usa ka milagro. Alang kanato nga maghatag mahigalag kaluwasan. Nga nagtudlo kanato mahigala nga makakita ta sa gingharian sa Dios. Kay makakita man ta, makasulod ta. Naingon diha, walay landong sa pagduha-duha. Gitubag ni Hesus ang pangutana nga wala gani ipangutana ni Nicodemo. Wala man siya nangutana. Si Nicodemo wala man siya ningon nga, Ginoo, unsa man pagsulod sa gingharian sa Dios? Wala man. Gitubag ni Kristo mo nang giingon diha, gitubag ni Hesus ang pangutana nga wala gani ipangutana ni Nicodemo. Iya ang gibasa ang kasing-kasing ni Nicodemo og nakaabot sa kinauyukan sa iyang problema. Mo na problema ni Nicodemo. Ngano nga sa gabiing dako miadto siya kay Hesus Kristo, tungod kay dili siya makatulog. Nabalisa siya tungod ana nga problema. Kita, wa ka ta nagproblema ana. Kung mamatay ta, asa mo paingon ang atong kalag, wala ta magproblema. Di ba? Wala ta nagpakabana mahigala sa to espirituhanong kahimtang. Ang panginahanglan sa espirituhanong pagbag-o o pagbag-o nga gihimo sa balang espiritu, ang bag-ong pagkatao mo'y usa ka buhat sa Dios. Diin ang kinabuhing dayon gihatag ngadto sa mga tao kutob sa mutuo gayod sa iyang pulong. Mao nang naa. Mao nang sa John chapter 1 verse number 12. Imo makita diha mga kaigsunan, kanang giingon diha, but as many as receive him, to them give he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. Ang kapitulo sa Juan 1 versikulo 12 ug 13 nagpakita nga ang natawo pag-usab nagdala usab og ideya nga mamahimong mga anak sa Dios, pinaagi sa pagsalig sa ngalan sa nagpakatawo nga pulong. Kisa may nagpakatawo nga pulong? Si Jesus. Na sa verse number 13, sa giingon niya diha, verse number 13, which were born not of blood. Ang atong pagpakatao dili sa dugo. Kung dili sa dugo, nor the will of flesh, dili sa unod, nor the will of man, dili kabubuton sa tao, apan sa Dios. Iyan ang kabubuton nga maunay atong sundon. Di ba? Natawo pag-usab, ang natawo pag-usab
nagpakita may galang nga natawo pag-usab kana bang mudawat ka ni Kristo. Tuhuan nimo ang iyang gihimo ngadto sa krus. Bug-os nga pagtuo, kinasing-kasing nga pagtuo. Sumala sa giingon sa pulong sa Dios. Ana ba? Ang atong pagtuo may galang nasandig diya sa iyang pulong. Kay kon ang atong pagtuo wala nasandig sa iyahang nga pulong, kadudahan kana og kinsa nga Dios ang atong gialagaran. Munay tinuod may galang nga Kristohanon. Ang tinuod nga Kristohanon naka-experience og pagdawat ni Kristo. Kanang naka-experience nga miangkon nga kita usa ka makasasala, repentance. So mo na kini nga pamahayag alang sa usa ka manggialamon nga tao diya sa ilang kaugalingon lisod kayo kining sabton. Tinuod na. Kay kon naaman tay mga kaugalingong panghunahuna, pero ang pulong sa Ginoo nag-ingon man nga dili ta mosalig sa atong kaugalingong pagpanabot. Natay mga kaugalingong pagpanabot, pero dili ta mosalig diha. Kay madisgrasya ta. Naghisgot may gala. Kini naghisgot gayod bahin sa usa ka grabe nga pagbag-o nga nahitabo sulod sa usa ka tawo. Grabe ba kanang tininuod gayod, kanang walay pagduha-duha. Tininuod ang pulong nga paghinulsol nagpasabot sa pagtalikod sa daang kinabuhi ngadto sa bag-ong kinabuhi. Mao kini ang giingon dinhi. Gisultihan si Nicodemo kung atong balikan ang verse number 3, John, verse number 3. Gisultihan ni Jesus si Nicodemo nga ang pag-angkon sa gingharian sa Dios mas lawom, mas bililhon kaysa pagtuo lang sa mga milagro nga iyang gibuhat. Gisultihan niya si Nicodemo nga kini grabe og tinuod gayod. Kanang dako gayod, kinasing-kasing gayod. Murang na makaigsunan. Gisultihan niya si Nicodemo nga kini usa ka matinud-anon. Sama sa pagkahimugso, ang pagbag-o kinahanglan nga totally gayod nga walay ibilin. Kana ba pagtugyan may galang nga tos Ginoo? Kana bitong mingon nga dili lang puta ingon nga sige og simba, kinahanglan puta mulihok. Ana ba? Aron makakaunta. Di ba? Pero mo na sa atong pagpanabot. Wala may problema na magsikag ampo gyud diha. Kay ingon man si Kristo nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga mogawas sa mogawas gikan sa baba sa Dios. Nganong baba sa Dios man nga nakiksulti ba ang Dios? Makaigsunan ang description may galas balang sulatan sa diyang muhatag ka may gala og pagtagad, respeto sa iyang pulong. Sa diyang mubasa ka sa iyang pulong, mugahin ka og oras, ang Dios nakiksulti nimo kung mubasa ka sa iyang pulong. So ingon na mga kaigsunan, dili literal nga ang Dios magpakita tungod kay nanay siya gibilin nga mainungdanong butang. Dili na kinahanglan nga magpakita pa siya nato. So mo nang anak ra day ta maigala mo ampos panahon nga doon natay kalisdanan. Ngano day sa walay mga kalisdanan sa atong kinabuhi di day ta makamaong nga mampo. Magpasalamat sa Ginoo. Kinahanglan ta magpasalamat. Kung unsay mga nidangat sa atong kinabuhi, kasakitan man, dili maayo or maayo, alang kanato. Mao man ay gitudlo may galas balang kasulatan. Kay ang mga kasakitan mintras naapataning kalibutan na ato man gyud nga matagamtaman. Apan luyon niya ng tanan, doon na natay kinabuhing dayon nga ato nang gihuptan. So morning niya, ang pagbag-o kinahanglan nga totally gayod nga walay ibilin. Kinahanglan nga mohimo ka og bag-ong binuhat nga mahimo bang
usa ka bag-ong binuhat ba. Siya dili na makakita sa gingarian sa Dios. Sa konteksto kini sa pag-una maoy usa ka paghisgot sa pag-apil sa millennial nga gingharian sa katapusan sa panahon nga kinasingkasing nga gipaabot sa mga Pariseo ug sa ubang mga Hudiyo. Tungod kay ang mga Pariseo super naturalista kayo. Natural og mahinamo nilang gipaabot ang maabot nga gitagana nga pagkabanhaw sa mga santos og institusyon sa misayanikong gingharian. Mo na may gala sa ilaha bang doon naman gud sila'y target, di man pareha nato may gala nga wala man tay targets kinabuhi, di ba? Sila gitarget, na sila gihuna-huna nga mga butang nga moabot apan lahi sa ilang expectation. So ingon na ba? Mao nang si Nicodemo nakasabot gyud siya sa mga gipanghimo ni Kristo, mo nang nabalisa siya. Mo nang nagproblema siya. Ako usa ka batid sa balaod, nagtudlo. Pero kay magtutudlo man siya, usa man siya ka Pariseo. Dunay dakong katungdanan sa ato pana sa mga tao. Doon na siya dakong katungdanan pero nabalisa siya. Ang problema niya mao nga sa iya mga gipangtudlo, sa iya mga nahimo or unsa nga mga balaod nga iyang nahuptan, pero lahi ra man gining kang Kristo. Murag naagyoy kulang. Mao to nga kay nabalisa man gyud siya, di siya katulog panahon sa gabi giadto niya sa Kristo gipangutana. Muna ang tubag ni Kristo diretso gayod, bisan wala gipangutana ni Nicodemo. Makita po nato na may gala bitaw kanang gipaabot sa mga Hudiyo nga pagkabanhaw sa mga santos kay mo man na ilang gisaligan. Kanang giingon may gala sa Daniel, pero sayop lang yun ang ilahang pagpanabot tungod kay wala man sila mutugyan sa ilahang kasing-kasing ngadto kang Kristo. Kay sila nagpakita man sa ilang pagkamaalamon, nagsandik sa ilang kaugalingong pagpanabot. Munang di gyud ang ngayan nga mosandik sa kaugalingong pagpanabot tungod kay mahimong masayop kita. Daniel chapter 12 verse number 2 kanang giingon diya, and many of them that sleep in the dust of the earth shall awake. Mo na ang ilang gusto nga makuan gyud ba kanang masinatian literally. Og daghan kanila nga natulog diha sa abog sa yuta, mahigmata ang pipila ngadto sa kinabuhing walay katapusan, og ang pipila ngadto sa kaulaw og walay katapusan nga pagtamay. Nganong maulaw man? Tungod kay katong mga nangamatay nga walay relasyon diha ni Kristo, maulawan sila kay tungod sa ilang gihupot nga mga pagtulunan, pero wala di ay kalabutan sa kaluwasan. Yun na ba? Kung kita may galak karon, naghupot o mga pagtulunan nga sa atong hunahuna nga muni paagi nga maka adto ta sa gingarian sa Dios. Nasipya ta kay ang kaulawan ni anato munang naa nga kuto may galas mga misalig kang Kristo dili gayon maulawan, naay kinabuhing walay katapusan. Mao nang naa ang bot pasabot dinhi nga dili angayan nga magsalig may gala sa ato ang mga pagpanabot og sa mga gitudlo nga sukwahi sa gitudlo may gala ni Hesus Kristo. Mo na nakita ni Nicodemo sa iyang kaugalingon nga sa iya ang pagpanudlo pero lahi man gining kang Kristo, murag naa man gyud kulang, di ba? Ikaw sa ato karon kahimtang mingon ta nga sige man kog simba. Dayon naghatag man kog dagko nga offering kana material ba nga butang offering, pero wala man ginagtudlo nga wala man gitay ebidensya kana manginana ba, wala man gitay ebidensya o huptan nga kamaturan nga ang mga naghatag og dagkong offering, dagkong kantidad ngadto sa mga kasimbahanan nga makaadto sa langit. Ang ato raman puro raman pamasin, basin pa di ay, di ba no?
Wala gyud. So dinhi may gala makita nato ba nga ang tubag ni Hesus Kristo direkta dili lamang ngadto kang Nicodemo. Kundili para sa tanang tao nga motuo nga gustong makaangkon og kinabuhing walay katapusan. Mao na diha. Ang ilang problema mao nga sila nagunahuna nga ang physical nga kagikan og ang ilaang pagpabilin sa mga relihiyoso sa gawas kwalipikado kanila sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Mao nang naa ang gihuptan ni Nicodemo nga lahi man gyud ning gitudlo ni Kristo. Kay si Kristo may gala nagwali man siya og kaluwasan. Maayong balita man, mabita to iyang giingnan ang mga tinun-an niya, mga disciples niya. Go ye and preach the gospel. Wala man mo ingon may gala kana bang ato ipamugos ba nga makiglalis pagita nga kining relihiyon nga atong gihuptan, kinanana bitaw nga kining relihiyon nga atong gihuptan mao gini ang gitukod ni Kristo gikan sa Jerusalem o gikan pa sa kanhi ay mga panahon. Kaya wala magsugo sa Kristo nga go ye and preach the religion. Unsa may giingon ni Kristo? Go ye and preach the gospel. Gospel, maayong balita. Unsa man ang maayong balita? Katong kamatayon ni Kristo sa cross. Katong pagpalansang niya sa cross, pagpagas siyang hamiling dugo, kay gidunggaban siya, gidughang mga iyang kilid, niagas ang dugo. Bililhon ang kaluwasan nato na sandig sa grasya. Grasya kana, milagros Ginoo ba? Iyan ang gihimo para kanato. Mao na nga preach the gospel. Isangyaw ang maayong balita. Kaya ang maayong balita mo nang giingon may gala sa Romans, tanaw to Romans chapter 1 verse number 16, unsa ka mahinungdanon ang maayong balita ni Kristo. Ang maayong balita ni Kristo mahinungdanon dili ang relihiyon. Tanawar gani. Romans chapter 1 verse number 16. For I am not ashamed of the gospel. Ingon si Apostol Pablo. Wala niya ikaulaw ang maayong balita ni Kristo. Gawas nga iyang nadawat ang maayong balita ni Kristo, iya pun nga giwali. Kay nga naman, for it is the power of God. Mao ni ang gahom sa Ginoo unto salvation. Para asa man to everyone that believe it. Everyone. Kung everyone gani, wala di kay labot. Tanana, wala magisgot may galag nationality. Wala nang gisgot og unsa imo ang pagkatao, unsa imo ang kultura, wala. Kutob sa matag usa nga mutuo. Asa gikan to the Jew first and also to the Greek. Tanana. So muna ka mahinungdanon. Mao na bitaw nga mingon ta. Muna nga atong titulan may galag how to enter the kingdom of God. Unsa man pagsulod may galas kingharian sa langit. Kining tubag ni Kristo sa John 3:3, usa ka mahinungdanon kay nga tubag nga bisan wala gipangutanan ni Nicodemo pero mauna-unaan na to nga mo dinay paagi des Ginoo. Kinahanglan na itang magpakatao pag-usab. Kinahanglan may galagayod nga ang tao kinahanglan nga magpakatao pag-usab. Kay kon dili ta magpakatao pag-usab, walay kinabuhing dayon nga atong maangkon. Kinahanglan ta magpakatao. Muna na makaigsunan nga ang ang problema mao nga sila nagunahuna nga ang physical dili lang kay sila. Dili lang sila mga Hudiyo. Lakip kita. Lakip kita mo bitaw na nga dili ta mo mutuo may gala mo nang dili ta matinhuon sa pulong sa Ginoo nga naman ato mang i-insert atong kaugalingong pagkakita, di ba no? Ato mang i-insert ang ato ang kaugalingong pagkamatarong. Na mingon nito nga asa man ang pagkamatarong ibutang. Makiksunan do na be specific may galang nga butang
nga matarong atubangan sa Ginoo. Dili may gala nga matarong atubangan nato kay basig kita may nagunahuna nga matarong man akong gihimo pero sa mata sa Dios dili di ay. Mas mayon na nga do natay makuha or basihanan. Unsa man ang mga matarong nga butang nga buhaton sa tawo nga akseptado ngadto sa Ginoo. Ana ba? Di ba no? Mas maayong gina nga makahibaw ta. Morning niya. Nga ang ilang problema mao nga sila nagunahuna nga ang pisikal nga kagikan o ang pagpabilin sa mga relihiyoso sa gawas makakwalipikado kanila sa pagsulod sa gingharian kaysa gikinahanglan nga espirituhanong pagbag-o nga gipasiugdahan ni Hesus. Kining pagkatao pag-usab sa espirituhanong kahimtang na siya, kinahanglan pag-uhon. Di ta kaya ang atong unod nun nga mga kahimtang, dili na magmater megal ang Dios niya na. Wala na ilabot. Ang pag-abot sa gingharian sa katapusan sa kapanahunan, mahulagway nga ang pagbag-o sa pulong diha sa Matthew, ato ganin tanawon may gala sa Matthew chapter 19 verse number 28. So man ay giingon diha may gala. And Jesus said unto them, Verily I say unto you, that ye which have fellowship me in the regeneration, when the Son of Man shall sit in the throne of his glory, ye also shall sit upon 12 thrones, judging the 12 tribes of Israel. Apan ang pagbag-o sa individual, gikinahanglan sa dili pa ang katapusan sa kalibutan, aron makasulod sa gingharian. Si Nicodemo nasakpan sa mga butang nga mahimo nimong masabtan sa imong hunahuna, siya bug-os nga nahibalo kung unsa ang pisikal nga pagkatao ingon sa imong makita sa sunod nga bersikulo. Nasabtan may gala ni Nicodemo nga ang ilaang gihuptan nga mga gawi bunga sa ilang pisikal diha lamang kutob. Maunang sa John 3, ato ganing ipadayon may galagbasa. John 3, sa verse number 4 gani. 3 man to ganina. Direta sa verse number 4. Nicodemus saith unto him, How can a man be born when he is old? Can he enter the second time into his mother's womb and be born? Mo na. Si Nicodemo nagaingon ngadto kaniya, unsaon man nga ang usa ka tawo ipanganak sa diha nga siya tigulang na? Makahimo ba siya pagsulod sa ikaduhang higayon ngadto sa taguangkan siyang inahan o ipanganak? Muna pangutanan ni Nicodemo. Sama sa akong giingon, si Nicodemo nagunahuna sa natural. Daghang inahan ang nangamuyo alang sa ilang mga anak o nakakita kanila nga natawo pag-usab sa espiritual tungod sa ilaang mga pag-ampo. Sa usa ka diwa kaduhana niya sila gipanganak. Mga kaigsunan, kinanglan ipanganak ta og ikaduha nga higayon. Gipanganak ta una physically sa atong ginikanan, unod-non man na. Sa atong inahan og amahan. Pinagi silang kontak. So unod-non na siya. Natawo ta physically. Kinahanglan po daytang matao spiritually. Mo nang ingon si Kristo, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa matag pulong nga mogawas gikan sa baba sa Dios, kay gikinahanglan na sa atong espirituhanong kahimtang. Kinahanglan tang magpakatao pag-usab spiritually. Di ba? Kinahanglan daytang dunay duha ka pagkatao ang Ginoo. Mo nang sa dihang matawo ta pag-usab born again na, mga tawag sa English og born again, meaning pagpakatao pag-usab sa espirituhanong kahimtang. So mo nang na, si Nicodemo mo'y usa ka magtutudlo mismo og nakasabot sa rabbinical nga pamaagi. Rabbi. Rabbinical.
nga pamaagi nga paggamit og mahulagwayanong pinulungan sa pagtudlo sa espiritual nga kamatuoran. Og siya nagkuha lamang og simbolismo ni Hesus Kristo. Kay nabalisa siya. Doon na say dako kay nga problema ni atong panahon sa kagabion nga wa sa katulog. Kay usa siya kabatid sa balaod. Mo nang naa. Nga kay patid man siya sa balaod, lisod kay may gala nga usa ta kabatid sa balaod nga may kay ta mohisgot og balaod pero balaod may gala sa espirituhanong kahimtang kulang ta. So mo bitaw na nga ngano bitaw ang tao makapatay sa og tao? Ngano ang tao may gala makalimbong sa isi ka tao? Bunga man as pagkawalay alamag may gala kang Kristo. Kung kita di ay walay alamag ni Kristo, mo nang muhimo ta may gala sa pagpatay. Tanawa ra gud. Doon ay mga grupo may gala sa panalitan, grupo may gala sa Boko Haram. Ngano mo patay sila Kristohanon? Bunga na sa ilang pagkawalay alamag. Walay alamag may gala diha kang Kristo. Wala sila makakaton diha kang Kristo. Kay lahi man nga Dios ang ilang gituan. Ang ilang Dios nga gituan dili maluluyon sa mga kabos. Dili maluluyon sa mga makasasala. Mao nay ilang Dios nga gituan. So lahi ta og Dios. Kay ang Dios dinhi gipakita nga ang Dios nga naistorya ni Nicodemo, Dios nga maluoy sa mga makasasala. Mao nang gisalbar ta may ngalan ni Hesus Kristo. Walay laing ngalan. Mo na diya nga sa verse number 5 ato gani makita verse number 5. Ang giingon diya ha. Sa verse number 5, Jesus answered, nanapod, verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Nanapoy water. Maglibog na po ng uban. Kay mauna nga kini nga bersikulo gigamit sa kadaghanan nga iapil nila ang literal nga water baptism kay apil sa kaluwasan. Mga kaigsunan, kanang water dinhi dili ni literal in taon nga tubig. Aw nagulagway ni siya nga water of the word. Kung ato ganing tanawon may gala sa Ephesians, aron maklaro na to may gala. Ephesians chapter 6 verse number 25. Kuha ko masayop. Kung nasayop ko, dili mao ni. Ephesians 5 kay dili mao. Verse number 26. Baliktaron na natong bersikulo. Na. That he might sanctify and cleanse. Kinsay maka-cleanse may gala sa kasing-kasing sa tao? Kanang tubig ba nga literal nga itusmod ka sa tubig? Dili na. Ingon din that he might sanctify and cleanse it with the washing of water. O sa nga water? Literal ba siya? Water by the word. Muna nga ang molimpyo may galas tong kasing-kasing sa diyang muhimo ta may galas paghinulsol ang water of the word. Muna molimpyo sa kasing-kasing o nahuna sa tao. Ang sulod ba? Sulod. Mulimpyohan dili na sa gawas. Munang walay labot ang kung maghisgod ganit ang kaluwasan, walay labot may gala ang literal nga tubig nga baptism. Munang walay labot may gala ang baptism. Nganong magpabautismo may gala ang tao kanang literal baptism? Tungod kay iyang nalipay siya nga nadawat niya si Kristo. Ug tungod niya na gusto na siya magpakita og bag-ong pagkatao. Munang ilubong ka sa tubig. Meaning, ang paglubong sa tubig, sama kang Kristo nga nalubong ang nabanhaw. Sa ato pa, ang imong daang pagkatao, imo nang gibuhian, gitalikdan, usa ka na kabag-ong binuhat. Mo na ipagulagway dia, nisulod ka sa usa ka grupo nga matinud-anon, mo nang gitawag Kristohanon. Asa pa man day ka muduyog, ato pa day mo balik, paday ka nga to sa imong mga barkada nga mao'y pahitumpawak nimo nga to sa kadautan. So mo nang naa. Water by the word. Balikan na ito mahigala. John chapter 3 verse number 5. At balikan mahigala. Kanang giingon dia. Si Jesus mitubag sa pagkatinod ako
nag-ingon, ako nag-ingon, nganha kanimo, gawas ko ng usa ka tawo ipanganak sa tubig o sa espiritu, siya dili makasulod ngadto sa kingharian sa Dios. Sa ato pa, ang pagpakatawo pag-usab kanang ato hinulsulan usa ta ka makasasala at tubangan sa Ginoo. So nagkinahanglan tag Kristo. Mo nang muhimo ta mahigala pag hinulsol, repentance. Nga pinaagi sa iyang pulong nakadungog ta nga ang mulimpyo niini sa atong kasing-kasing hunahuna mao ang iyang pulong, mao na ang giingon diha, gipasabot diha nga except a man be born of water. Gawas kun ang tao matao sa pag-usap sa tubig kay kinsa bay makaabli may galas tong panghunahuna, di ba ang pulong? Kay kung wala pa ning gisulti may gala ang may balita ni Kristo, di ta kasabot nga mao na ang paagi sa Ginoo kabahin sa kaluwasan. He cannot enter into the kingdom of God. Mo ni pasalig may gala ni Kristo. Mo nang naa makaigsunan nga si Jesus wala manghisgot may gala og literal nga tubig dinhi kundili sa panginahanglan sa paghinlo tong kasing-kasing nga mao ang ihang pulong. So sa ato pa atong tuhuan ang gisulti ni Kristo. Mao nay pagsunod may galas balaod gani ihang pulong. Dili nang literal nga balaod nga una-una patag 10 commandments. Naanay great commandments nga gihatag ang Ginoo, di pagita mo subay. Kana bitong ingon ta may gala nga kinsay moadto sa langit, kinsay moadto sa gingharian sa Dios. Di ba ang tanang tao gusto man moadto sa gingharian sa Dios. Pero tudloan may gala kining dalana mao ni subaya. Ang tao dili mo subay. Di ba? Dili mo subay. Ngano man mao na kinaiya nato mga tao. Di ta mo subay. Mao nang naa may gala nga kon atong tan-awon sa karaang tugon nga unsa ba kining water. Ang water may gala mao iyang pulong. Kay gikan pa sa karaang tugon nga ang mulimpyo may galas kasing-kasing panahon sa tao, water of the word. Ezekiel. Atong ganing tanawon may gala sa Ezekiel. Ezekiel chapter 36 verse number kung giunsa may gala nga gibag-o may gala ang tao. Verse number 24. For I will take you from among the heathen. Ano heathen? Pagano. And gather you out of all countries. And will bring you into your own land. Kinsa gisaaran? Mga Israelites. Gisaaran ani. Ilahaman ni. Kay ako mo kuha kaninyo gikan diha sa mga pagano. Kay dito sila nagpuyo sa lugar nga ang ilang giampuan mga Diyos, mga pagano man ni. Mao bitaw na nga kun imong tanaon, basahon nimo ang Old Testament kinahanglan makabalo gid ta gyud sa unsa gayud ngano nga gitugot sa Ginoo ang mga gubat kaniadto sa panahon ni David. Pila ka bok iyang gipatay. Ngano man to? Tungod kay mapungot ang Dios niadto mga tao nga mag-ampo og lahi nga Dios. Kay ang Dios siluso man siya, abuguan man siya. Iyamang pulong mo'y nagbutyag anak nga ni kanato, nagpadayag anak nga ni kanato nga siya usa ka siluso nga Dios ug masuko gayud siya niadto mga tawo nga mag-ampo og mga Dios. Mo nang iyang gisugo gikan pa sa panahon ni Moses. Daghang gubat bisan gani sa panahon ni David, daghang gubat, dagkong gubat. Ngano man to? Dili gusto ang Dios. Mo nang si David gipanalangina sa Ginoo. Dili perpekto si David, dili siya perpekto, gani nakasala siya. Usa sa asawa sa iyang mga sakop sa iyang leader sa panggubatan, iya ganing gisurikbot may galang asawa. Di ba? Nakasala siya, gani wala kahimot sa Dios ang iyang gihimo, pero bisan pa niya na makaigsunan, makasasala siya, pero nakakuha gyapon siya og pabor gikan sa Ginoo. Mao gyapon kita. Dili ta makaeskapo may gala sa sala. Makasala kita mintras buhi pataapan, bintaha ta nga naay relasyon diha ni Kristo. Di ba? Ngano man? Mo man ay atong experience, masulayan ta. Niining kalibutana. Kana bang maka-experience ta og bisan tuod og nakaangkon ta sa kaluwasan, pero naay kasakitan gyapon nga mudangat nato.
Pero dili apektado may gala ang atong kalag. Maapektahan may gala kini atong physical nga kahimtang. Kung makasala ta, kung makasala ta makaigsunan, atubangon ang unsa man ang consequences. Kaya nakasala man ta. Pero kung trials, nga wa ta kasala, trials na, mo na giingon may gala ba nga atong tanawon may galag unsa ba nang nahitabo nato, trials ba na o consequences ba? Kay ba pa man may gala kining mga nahitabo nato dunay mga kasakitan nga ato ang masugatan pero bunga may galas tumagi panghimo, consequences na. Pero kung wa tay sa pananaw sa Dios, nga wa tay nahimo nga kalapasan sa pananaw sa Dios, trials na. O ingana ba? So dinhi sa Ezekiel may gala na, kaya ako mukuha kaninyo gikan diha sa mga pagano, og motigom kaninyo gikan sa tanang mga dapit, og mudala kaninyo ngadto sa inyong kaugalingong yuta. Kay ang Israelites gisaaran may gala og yuta, mabitaw nang nakoy nadunggan ba nga grupo may galas mga Islam, ingon sila nga kana ba mga anak ni Jacob mga tangiluga na? Tangiluga yuta. Tinuod na siya kay kuto may gala sa gisaad sa Ginoo nga miingon ang Ginoo nga sulungan na diyang dapita kay kanang yuta ako nang gitagana kaninyo. So mga ang namuyo diha pat yun ginagurot kay ngano man kay ang Ginoo kabalo man siya nga kanang mga tawhana diha wala nagampo kaniya. Lahi ang giampuan. Mo nang lison may gala nga magampo ta og lahi. Kana ba magampo ta ba nga Ginoo nga dili pinasikan may galas balang kasulatan? Kanang Ginoo bitaw nga nagpakatao? Kanang Ginoo ba nga ang pulong nahimong unod? Di ba? Kung dili ta motuo ni ana may gala, lahi gyud nga Dios ang atong gituan. Mo nang ingon sa verse number 25, Ezekiel, unya ako mo pisik-pisik og hinlo nga tubig. Hinlo nga tubig ha? Hinlo nga tubig na diha na kanang giingon diha sa verse number 25. Then will I sprinkle clean water upon you, and ye shall be clean from all your filthiness, sa inkahugaw, and from all your idols. Idols will I cleanse you. Mao na makaigsunan nga, di ba na ay mga lugar nga gisulong nila ni David, apan ni surrender nga to kang David, niingon, ni saad kang David, hatagi mi og panahon nga mabuhi, kay moalagad mi sa imong Dios. Gipatay ba sila? Wala. Gitagaan sila kay gayunan nga mabuhi. Ngano man, ni saad man sila. Ngadto kang hari David, kay si David mo'y hari atong panahon na. Si David mo'y hari. So nangayo sila og kanang malugwayan ilang kinabuhi, ayaw migpatya. Kay moalagad mi sa imong Dios. Tuod man nagpailawom sila sa gingharian ni David. Og malipayon sila nga nagpuyo tungod kay ang Ginoo ni David mao po ilang Ginoo. Ingon ana mga kaigsunan. Kay nganong gipanalanginan si David sa iyang Ginoo, mao gyapon kita karon sa atong kahimtang. Dili dayta panalanginan sa Ginoo nga ang Ginoo ni David mo may Ginoo nga atong gituan. Verse number 25. Unya ako mo pisik-pisik og hinlo nga tubig nga na kaninyo, og kamo mahimong hinlo gikan sa tanan ninyong kahugawan o gikan sa tanan ninyong mga Dios-Dios. Ako mo hinlo kaninyo. Dili ni literal may gala nga tubig nga pisik-pisik. Kundili iyang pulong kay kinsa bay mo hinlo may galas kahugawan sa sulod sa tao. Kanang pag-ampo may galag Dios-Dios. Hugaw na. Atubangan sa Ginoo. Hugaw na atubangan sa Ginoo. Ngano man? Kinsa bay imong giludan? Kinsa bay imong giampuan? Idols. Dios-Dios man na. Kinsa mo limpyo ana? So ang pulong sa Ginoo. Di ba? Verse number 26. Atong tanawon may gala. Unsa nang giingon ni Kristo? Ingon siya, usa ka bag-ong kasing-kasing. Nakisay naglimpyo may galas kasing-kasing, tubig dayon nga literal. A new heart also will I give you. Gitagaan sila bag-ong kasing-kasing. And a new spirit. Tagaan sila bag-ong espiritu. Ay lang espiritu sa pagkadautan, ay lang espiritu nga ilang gigamit sa
Pag-ampo og Dios gikuha sa Ginoo, gipulihan og bagong espiritu. Oh, tanawa. Oh. Will I put within you, and I will take away the stony heart, batuon nga kasing-kasing, out of your flesh. And I will give you an heart of flesh. Usa ka bag-ong kasing-kasing usab akong ihatag kaninyo, og usa ka bag-ong espiritu ako ibutang sulod ninyo, og ako mokuha sa batuhon nga kasing-kasing gikan sa inyong unod, og ako mohatag kaninyo og usa ka kasing-kasing nga unod. Tiya mo na. Di ba? Verse number 27. Ang giingon das pulong sa Ginoo, and I will put my spirit within you. Kinsa nga spirit nga ibutang sa Ginoo? Yeah. Mao bitaw na nga sa diha nga ato masabtan may gala ang ihang pulong nga kita nahimong anak sa Dios. Dili kita mo'y nagsulti ana, kung dili pinagi siyang pulong. Buhat na sa Dios. Kinahanglan nga atong timan-an nga buhat na sa Dios. Dili na atong buhat. Iya na sa Dios. Munang kuto may gala sa magbag-o, kuto may gala sa muhimos paghinulsol mo experience o paghinulsol, usa na ka bag-ong binuhat. Kaya usa naman ka bag-ong binuhat, nan gitawag og anak sa Dios. Kaya gitawag mag-anak sa Dios, asa man kamo pauli. O di ba sa gingharian sa Dios, mo na may galak kang Nicodemo. Gusto niya may baluan. Ingon sa verse number 27, og ako mubutang sa akong espiritu sulod kaninyo, og mupahinabo kaninyo sa paglakaw diha sa akong mga tulumanon, og kamo mutipig sa akong mga paghukom, og mubuhat kanila. Ang argumento may galas bautismo mahimong magpadayon sa daghang katuigan. Unsa ang gikinahanglang buhaton og sa unang og sa unsang paagiha, nagtuog yun ko may gala nga importante ang pagbautismo sa tubig isip pagpagawas nga pagpakita sa kalibutan nga kita gilubong uban ni Kristo og nabanhaw pag-usab uban kaniya ngadto sa bag-ong kinabuhi. Iyon ana man kaigsunan ang rason nganong gikinahanglan may galang magpabautismo sa literal nga tubig. Identification na siyang ikaw usa na ka Kristohanon. Kung walay bautismo sa atong kasing-kasing, una nga nagbag-o ka nato gikan sa usa ka karaan nga unod nga binuhat ngadto sa usa ka bag-o nga espiritu nga binuhat, kita sa gawas mabautismuhan hangtod sa kahangturan og kita walay kahulugan. Mo nay gihuptan ni Nicodemo nga wala daytoy bili, walay pulos. Sama may galak kang Apostol Pablo. Sa iyang pagka-Parisiyo, walay pulos, may gala ang iyang gipanghimo. Nga gikan sa gamay pa siyang bata, hantod sa iyang pagka-matgon og buot, nga sige panggukod, may galas mga Kristohanon. Sige panggukod, may galas sa nagsangyaw sa mayang balita. Pero wala daytoy bili, walay pulos, kay kawang ang tanan. Bisag kapila pa sa nga balaod may gala iyang sundon, balaod sa unod, walay kapuslanan. Mo bitaw na nga kung maingon ta may gala nga magkuan kita, magsunod kita og balaod. Unsa nga balaod lagi angay sundon? Na magi specific may gala nga balaod. Unsa nga balaod? Mingon day nga katong pulo ka sugo ni Moses. Ay naunsa ba? Ug gani katuman may gala si Adan ug si Eva nga usa lang ka sugo. Kato na ba nung napulo ka sugo? Nanay great commandment nga gihatag ang Ginoo. Si Kristo may gila nagsulti. Duha ka great commandment na. Una, higugma ang Dios sa tibok nimong kasing-kasing, sa tibok nimong kalag, sa tibok nimong hunahuna, sa tibok nimong kusog. Kaya kung ikaw na higugma sa Ginoo sa tibok nimong kalag, tibok nimong kusog, sa tibok nimong hunahuna, wala na kayo hunahuna may galas pagpatay sa imong isikataw. Wala na kayo hunahuna may galas sa pamakak sa imong isikataw. Wala na kayo hunahuna sa pagpanglimbong sa imong isikataw. Nga naman, nahigugma ka man sa Ginoo sa tibok nimong kasing-kasing, tibok nimong kalag. Mo na yung first commandment nga nailawom ang tanan mga kasuguan kay nag-umol diha, nalambigit diha. Di ba? Ingon na naman kaigsunan. So, kinahanglan nga anaa ka nato ang espiritu sa Dios sa sulod nato aron mabuhi sa kabag-uhan sa kinabuhi.
ang ikaunom nga bersikulo nagsulti niining tanan. Kanang sa John chapter 3 man tanaw. Verse number 6 sa sunod nga bersikulo. Ingon siya, that which is born of flesh is flesh. Gipasabot niya kadto kang Nicodemo nga ang matao diya sa unod. Kung natao ta sa itong mga ginikanan, sa itong amahan ug inahan, ni unod ta. And that which is born of the Spirit is a spirit. Kung matao ta diya sa Espiritu, nan Espiritu. Ang Espiritu sa usa ka tawo mao kun unsa siya. Di ba? Ang atong unod ug ang atong Espiritu nagmando kanato. Dili kita makaalagad og duha ka agalon. Mao nang naa. Espirituhano na siya nga butang. Dili ta makaalagad og duha ka agalon. Kaya mayon ka nga ang Dios nga akong gialagaran, mao ni siya, pero nagampo ka lahi ang imong giludhan, mao na siya. Nga dili ta makaalagad may galag duha ka agalon, kinahanglan usara. Kadtong tinuo na to ba atong klarohon og maayo nga ang Dios nga giila nila ni David, mao pod ang Dios nga giila nila ni Matthew, nila ni John, nila ni Mark, mao pod nga Ginoo ang giila ni Apostol Pablo. Ana ba? Mao nang naa. Dili kita makaalagad og duha ka agalon kadtong nagkinabuhi sa unod, maibog sa mga butang sa unod. Ang unod wala mahiuyon sa Dios. Hinumduman nato na. Ang unod wala mahiuyon sa Dios. Sa diha nga kita na tao sa unod, kita nahurot sa mga kailibgon alang sa mga butang dinis kalibutan. Mao na atong kahimtang. Mao nang gikinahanglan tang magpakatawo pag-usab. So, ugma ato ning tibawason kay taas-taas pa ni nga iskutanan, kay ato lang gikuha may gala ang punto nga kabahin kang Nicodemo kay siya nabalisa. Hinumduman na to nga si Nicodemo usa ka batid sa balaod. Kita dili ta batid sa balaod. Ako dili ko batid sa balaod. Si Nicodemo usa ka haligi sa mga Pariseo. Doon na siya mga tao. Dako sa katungdanan. Ilado. Mao na ang kinabuhi ni Nicodemo. Apan niyang nakita nga sa iyang pagpanudlo, sa iyang nahuptan nga doktrina, murag sukwahi man gid kang Kristo. So nabalisa siya. So wala siya katulog nga nang gabi una, miadto siya ni Kristo. Nangutana siya. Unsa iyang gipangutana? Iyang gipangutana, apan ang iyang pangutana wala sa moingon nga unsaon pagsulod sa gingharian sa Dios. Wala sa nangutana ni ana. Apan ang tubag ni Kristo sa verse number 3, klaro kaayo. Nga atong masabtan. Kay si Kristo nakabasa sa kinauyukan sa kasing-kasing ni Nicodemo. Nakabalo si Kristo unsay problema ni Nicodemo. Mao na gihapon kita. Ikaw, wa ba ka kabalo sa imong problema? Ngano nga ang tao may galang mahadlok mamatay? Mahadlok may galang mamatay ang tao tungod kay ang problema nga atong giatubang kung asa man ang atong kalagpaingon. Di ba? Mao na makaigsunan ang atong gikahadlokan. Pero kung sa diha nga atong masayran, nga karon nga buhi ta, natay relasyon ni Kristo nga kasiguro ta nga ang atong kalag ato na sa langit kay ato naman gideposito, nan anytime na pagbuot sa Ginoo kung kanus ta niya kwaon, muna preparasyon. Preparasyon. Samtang kita buhi pa. Aya pagpaabot nga sa atong nahuna-hunaan, atong mga panghuna nga maluwas ang kalag sa tao, pinagis, pagpamisa, pagpangadji, ako ginambalik-balikon. Kay dili gina diha. Mao na nga si Nicodemo ni duol gisa ngadto ni kumingon tag pamisa, labaw ang gihimo nila ni Nicodemo. Labaw. Mingon tag pagkamatarong, walay makatupong ana nila kung pagkamatarong may hisgutan. Kaya sila nagpuasa kaduhasod sa usa ka semana. Sa ato nabay puasa, bisan gani may galas matag tuig kanang miingon nga puasa man ron, mahal adlaw man ron. Pero tinuod ba nga nagpuasa may galang tao? Dili seryoso, dili kinansingkasing. Ano man? Binignit man. Na may binignit, kaon gyapon, dili na puasa.
Ang puasa may gila walay kaunon. Seryoso na para sa espirituhanong kahimtang o sa kaugalingong panglawas. Makaayo na siya. Bueno, og maato ning tibawason, may buntag di ay kang Pastor Fresco Sulapas og may buntag kang Gracie Cresalen Laborte. Good morning, Brad Nunoy. Salamat sa pulong sa Ginoo dire sa Suarez Bible Baptist Church. Salamat kay ninyo din ha. Regards lang pod ni Pastor Alfred Obina. Ni Madam Franz Munira. Good morning, Brad Nunoy. Salamat kay mo, ma'am. May buntag ni mo diha. Og ang Dios magapanalangin kaninyo kay wala naman tayo igong panahon, no? Wala naman tayo igong panahon kaya tanang butang ning kalibutan do na mangyoy kinutuban sama sa atong panaguban nga dunay panahon sa pagsugod og dinhi magutloa oras na usab alang sa pagtapos. Salamat kay sa pulong sa Ginoo ato na isgutan karon nga lakip dayta may kaigsunan nga kinahanglan tang magpakatao pag-usab spiritually. So ugma ato ni sumpayan kay napaman ni pipila pa ka angay nga masayran nato kon unsa bay nahitabo kang Nicodemo. Okay. Sangan sa ato Station Manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong kaisar no Noybi, magpasalamat ubingon maayong buntag iligan. Inyong nabati ang tulumanon, panikay-sikay sa Kristohanong kabuntagon. Panikay-sikay sa Kristohanong kabuntagon. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.